Guys, ako din pukawon si Inday nako, Inday Vlogs. Si Inday nako, akong pukawon na puting katuga gini akong pukawon kay klase na sa fourth day sa klase guys. Ako din pukawon siya kay unsa nang orasa ro no, hapitang alas 7, 6:30 na. Unya ako siyang pukawon guys kay mukaon na guys, di ko ni pakaligoon kay medyo giubo man siya guys. Maipit ta din dapita. Inday, Inday, akong pukawon. Akong pukawon. Akong pukawon guys ha. Kay Inday. Ako din pinangga si Inday. Oy. Pinangga jud ko ni si Inday guys. Ako din pinangga gid guys. Nya ako lang ning pukawon siya kay aron pa kano na. Ang iyang manghod portin tuga pa. Nya kani siya akong pukawon. Inday. Akong pukawon kay akong pakanon. Akong i-prepare daan ang lingkuranan. Sa iya ha. Nga. Paditsoon akong palingkod dere. Gikan sa puka paditso palingkod.